Mga habak ug bala nasakmit sa mga sakop sa airport security matag adlaw. 75,000 ka mga botante sa tibuok Sugbo tangtangon sa voters list. Supplemental budget sa dakbayan sa Sugbo gibabagan gihapon nga matuki sa konseho. Usa ka tawo gibitay sa punuan sa kahoy ug gitauban. May hapon Sugbo Kabisayan, eksklusibong gipakita sa mga personahe sa Office of Transport Security ang seguridad nga ilang gipatuman sa MCIAA aron hugot nga mawa ang mga pagduda nga adunay extortion activities sud sa maong tugpahanan. Gawa sa walk-through X-ray machine diin moagi ang mga pasahero, duna say pagrikisa nga buhaton ang mga security personnel ngadto kanila. Ang exclusive report ni Ryan Sorote. Aron mapakita nga way katingalahan ug angay kabalakan ng mga pasahero sa Mactan Cebu International Airport, kipakita sa Office of Transport Service sa News 5 ang hugot nila nga seguridad sa pag-inspeksyon sa mga bagahe sa tanang pasahero. So, inignaog nila diha, wala gay pusit nga muduol sa ilaha. Kaya syempre, di mo na masugot nga duolon. Naputay gwardya. So, pila lang ka meters, makaabot na ka sa atong screen checkpoint. So, ang tsansa sa namang galing mubutang sa imo, minus yun. Lili na. So, pangitaon ang imong dokumento. So, ang mga makasulod ra yun is, makasulod ra yun is kato na mga ticketed passengers. Kung tanawon ninyo, sir, kana among CCTVs, we have 8 cameras nga nag-rotate pag gina. Kanang nasa itong screening checkpoint. So, ang atong policy po dire, magdala ang pasahero sa iyang gamit, wala screener nga muhikap sa iyang bag dito pikas. So, siya mo sulod sa iyang gamit. Ato gyud ipakita kaya uban magmusulti nga naay kamot ang ilahom sa X-ray nga mabutang. Ato ipakita ug asa gyud ang tsansa sa kuan ana nga wa gyud. So musod siya, inigsud niya. So kuhaon niya iyang gamit. Ang ato pong mga screener is nara po diha nagbarog. Magtanaw siya kung ang gamit ba is gikuha iha ba tong gamit nga gikuha. Gawa sa walk-through X-ray machine, diin moagi ang mga pasahero, duna say pagrikisa nga buhaton ang mga security personnel ngadto kanila. Dako usab ang tahas sa X-ray operator nga mag-agad sa ila makitang kolor sa screen. Color green kon metal sama sa bala og mga pusil, color orange kon organic og color dark blue kon mixture sa metal. Kung dunay makitang kontrabando, ipakita dayon sa ilang supervisor ang butang sa screen o na mutawag og pulis. Di nila paablihan sa pasahero ang iyang bag at tubangan sa mga security personnel aron pagsusi sa kadudahang butang. Kung may problema, mudretso ang pasahero sa checking area ngadto na sa ilang tagsa-tagsa ka terminal una ang katapusang inspeksyon. Mao kini ang katapusan nga security check din sa Mactan Cebu International Airport ug sama sa gibuhat sa uban nato mga pasahero, akong ibilin ang akong mga gamit diri ako butang sa butanganan aron makalusot ko. Apan matod sa atong mga security personnel, mas secure ang ilang gibuhat karon nga pag-check sa mga bagahe sa mga pasahero aron sa pagtinuusab nga walay anomalya dinhi sa atong tugpahanan. Kung itandi sa unang inspeksyon, mas luwag ang lugar, diin distansya ang linya sa mga pasahero sa mga inspectors ug X-ray. Ang amo agad nga wa gid tay dili kita masingitan kay kani nga mga times mo ginigihulat sa mga tagapikas kanang kontra nato kanus ata mo off guard kanus ata mo down sa ato ang guard. Sila ang nakaka-determine kung dahil sila ang nagmama ng X-ray. If found out that there is a prohibited items inside a bag of a passenger, they will call the attention of the PNP and they will turn it over for filing a case. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ang Office of Transport Security sa MCIAA miangkon nga halos kada adlaw sila kung makakumpiska og bala gikan sa mga pasahero. Apan kadaghanan niini gigamit lang isip usa ka anting-anting. Mubalik si Ryan Sorote. Di na bag-o sa mga security personnel sa Mactan Cebu International Airport ang mga bala nga ilang masakmit sa security check. Gani, taglima ka mga bala ang average nga makuha nila sa duha ka checking area sa tugbahanan. Mas daghan gyud ang mga bala nga makuha nila gikan sa mga pasahero dinhi sa Sugbo nga kasagaran gikan sa mga probinsya sa Leyte, Bohol, Negros ug Siquijor nga dunay mga tutuo.
Matod sa Office of Transport Security, sagad sa mga bala nga ilang nakuha, mga gihimong habak sa pasahero. Dunay gihigtan, gisulod og pouch, og katong giporma og krus. Dili gid siya kanang panagsaon ka na makakita mig bala sa atong pirmi gyud kani atong mga katigwangan, kani atong mga taga-probinsya nga mga pasahero. Daghan usab ang nakuhaan ng mga buhing bala nga ilang itugyan sa Aviation Security Group sa kapulisan nga mo'y mususi og mufile sa tukmang mga sumbong batok sa mga pasahero. Di sama sa buhing mga bala, igura imberguhon sa OTS ang mga kapsula og mga habak aron hipuson. Mahimo kini nga kuwaon pagbalik sa matag-iya apan sagad ini ang wa na balika. Wa pay na report ng kaso sa tanim o laglag bala sa MCIA apan dunay mga pasahero nga magpasaring sa mga OTS personnel nga nakapademoralize kanila. Demoralize gid mi kung sa demoralize ang atong mga kauban, kami mga screeners tungod kay nagtrabaho ra gyud para ang objective nga i-implement among mandate nga pag-secure sa riding public. Dunay 134 ka mga OTS personnel ang tugpahanan nga ubos sa Department of Transportation and Communication. Sa Jemar, ang usa sa 8 ka mga OTS trainers sa nasod nga mi-train sa pipila ka mga gipasangin lang na lambigit sa laglag bala sa Ninoy Aquino International Airport. Sa bagay, akong sulti sa amuang mga screeners nga hantod nga ang istorya di makasamad, pasagdian na lang sa tanamo. Basta importante nga secure sila sa ilang pagbiyahe. Check your baggage a day before or a night before and be sure that there's no prohibited item para hindi na rin kayo magkaroon ng aberya sa kanang diri sa atong airport. Doon na sa emergency meeting nga gipatawag ang GMR Megawide aron hisgutan ang isyu sa laglag bala. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. 8 ka mga trabahador nga paso dihang miulbo ang butane sa mga canisters gikan sa stockroom sa usa ka distributor. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. 8 katrabahante na landig sa Tambalanan humana nga paso ang ilang kalawasan. Unom sa 8 katrabahante ang naabtan sa mga bombero. Nga nga paso nga sila si Fidelino Almanotse, Rick Orculio, Jimboy Aranes, Dexter Gora, Elpidio Bandico ug Romnick Pia. Kayo sa ginagkutan nga kandila gituuhan nga gidakop sa butane gas. Base sa pamahayag atong mga trabahante na kanay open flame murag kandila dito sa altar naman na sila murag mini altar tupad sa ilang mga canister sa mga butane murag gidakop siguro ang open flame ba lighted candle. Ang mga canister sa butane diha sa sulod sa stockroom kilid sa balay sa Tag-iya. Mga butane gikan sa hungaw nga canister gituuhan nga gidakop sa kayo. Unang akong paagi, akong giingnan to akong trabahante nga ato na siyang tangtangon ang sod sa kanang may ginagmayng sod. Nya humandong gabon ang lata og dayon dukdukon para malumping gyud para di mabalik. Nang himakak siya nga nag-refill sa mga kanister ang iyang mga trabahante sa ilang balay. Nagplano siya nga balhinon ang tanan nga kanister ngadto sa Danau ug Barili. Kapin usa ka tuig na nga distributor butane si Amor ug miangkon nga wala siya'y business permit kay wala gitugot ang maong klase sa negosyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Girekomendar karon sa Cebu City Disaster Risk Reduction Office ang pagpasira sa refilling station nga mo'y nakaingon sa pagkaangol sa 8 ka mga tawo human kini mabuthi sa butane nga gi-refill gikan sa iyang tindahan. Kini ang giaksyonan ni Leslie Cabinade Vestil. Irekomendar sa chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management ang pagpasira sa refilling station sa mga butane nga mo'y hinungdan sa pagkaangol sa 8 ka trabahante sa barangay Kinasangan sa Dakbayn sa Sugbo. Si Konsehal Dave Tumulak nga lakip nga misusi sa hitabo miingon nga liquefied petroleum gas mo'y hinungdan sa Tag-iya sa pag-refill sa mga empty canisters. Si Tumulak nakigalayo na sa Department of Trade and Industry, Department of Energy ug ang Bureau of Fire aron kuhaon ang resulta sa ilang investigasyon. Yo, closure gid na siya kay ang mga silingan dito sa pagkadto na kog hapon nakuyawan gid sila yun kay kalit kuno kayo. Giawhag ni Tumulak ang publiko nga mas maayong likayan ang paggamit og butane aron dili na masubli ang maong aksidente. Apan kun di malikayan nga mogamit, mas luwas kadtong bag-ong pinalit itandi sa gipang refill lamang. Pwerte naging grabe hagyot kay daghan lang magkaayo sa ato ang mga kaiksun kay barato man gud.
barato magud siya mo nga daghan kay tanan sa atong mga residente ang namalit niining mga butane. Wala sila magtan-aw ba sa ilahang safety. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil, News 5. Mga konsihal nga girekomendar nga isuspenso mo reklamo kay nga walay jurisdiction ang provincial board alang sa pagpahamtang niini. Ang gipang suspenso mga sakop sa 1 Cebu samtang ang mga sakop sa board nga mirekomendar sa suspension mga sakop sa LP. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Inubanan sa ilang abogado ug sa Secretary General sa 1 Cebu Party, formal nga miatubang kaganiha sa mga sakop sa Tigbalita ang 5 ka mga konsihal sa lungsod sa Alegria nga nagatubang og 3 ka buwan nga suspensyon tungod sa kasong dereliction of duty. Niadtong Lunes giaprobahan sa Committee on Complaints and Investigation ang resolusyon ni Board Member Gigi Sanchez pagsuspenso nilang Emilito Gisadio, Nemia Alusilio, Maria Leticia Donaire, Diosdado Lerio ug Alejandro Villaneza. Ang 5 sakop sa Partidong 1 Cebu gireklamo nga way tambong-tambong sa mga regular ug special session sa Sangguniang Bayan. Kaganiha, gi-question nilang suspensyon pinagi sa pag-ingon nga way jurisdiction ang provincial board sa pagsuspenso kanila. So kung member sa Sangguniang Bayan, it relates to absences, walay jurisdiction to even entertain ang provincial board. Okay? Ngano man nga wa may jurisdiction. Ang tubag ana nasa sa section 50 of the same local government code. Okay? What does it say? Nga ang Sangguniang Bayan should have an internal rules of procedure. Duha sa mga konsihal mireklamo nga gitabangan sila duot karon sa Partidong Liberal. Kay nakita man gud mo pagsugod palagi sa sesyon July 1. Pag July 8 sayop na daan ang minutes. Pag July 15 another sayop na. So we wanted transparency in all the proceedings. That's why we wanted to install back the camera which I installed during my time. And I can assure you all newscasters that we didn't do that. In fact, we made it a point that all legislations must be done in a procedural way. It is sad to note that there was a conspiracy inside our office. There is a connivance between the Vice Mayor, the SB Secretary, and the Mayor. Apan si Governor David miingon nga dunay basihan ang nakabot nga desisyon sa Hunta Provincial pagsuspendo sa 5 ka konsihal. Maybe because ang nireklamo na timingan nga tagawan Cebu. Kung mahitabo po na nga LP or unsa, di man tamo kuan as long as there is really basis no for the complaint. Sigayon nga madawat sa mga gireklamo nga konsehal ang ilang kopya sa suspension order, nanganti sila nga pasakan og kasong grave abuse of authority sa Office of the Ombudsman ang mga board members nga mipakanaog sa desisyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa ikatulong higayon na pakyas gihapon ang gikatakda nga drug test sa mga magtutudlo sa mga public schools sa lalawigan sa Sugbo. Mubalik si Jinky Rosit. Karon untang adlaw gitakdang ipahigayon sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission ang unang drug test sa mga magtutudlo sa usa ka tunghaan sa lalawigan sa Sugbo. Apan sa ikatulong higayon, gikanselar na sabkini sa DepEd Cebu Province Division tungod kay wa magkatapok ang mga magtutudlo tungod sa taas nga semestral break. Ang gobernador sa Sugbo wa mahimuot niini. Well, I think the request came from DepEd itself, no? According to Mr. Herrera, there was a request from DepEd for drug testing, and I'd like madayon na gina, no? Tinguha ni Governor Davide nga di na malangay pa ang random drug test sa mga magtutudlo sa Cebu Province. Sa Cebu City Division, pila ka higayon nang nagpahigayon ang drug test sa mga magtutudlo ang COSAP. Giawhag ni Davide ang Department of Education nga seryosohon ang maong hagit aron paglimpyo sa imahe sa ilang departamento. I hope nga mo cooperate ang mga teachers na to ini, even the supervisors and superintendent, no? This is important kay like what happened sa Abadian kung may maestro nga nadakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pakyas lang gihapon ang Team Rama sa pagkumbinsir sa BOPK nga tukion na ang supplemental budget atol sa regular session nila karong adlaw.
Ang report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Polo Torres, por Diyos por Santo, que barbaridad. Let us put our acts together. Let's bring it on. Subli na usab nga mibarog si Konsehal James Cuenco og mihangyo sa konseho sa ikalimang higayon nga tukion na ang supplemental budget. Iyang gipasabot nga kinahanglanon na kini aron dunay magamit ang syudad sa mga angayang gastuhan sa Sugbo. Awhag ni Cuenco siya mga kaubanan nga kun di man lang gani kini matuki mas labing maayo kung desisyonan na lang dayon kini pinaagi sa dili pag-aprobar o paglaslas na lang sa gipangayo nga budget. Let's do our duty and act on SB1 one way or the other. Let us not hold hostage this budget ordinance and allow our people to suffer any further. Sama sa naandan, gipaubos gihapon sa botasyon ang tanan dihang mi-object si Konsehal Bebs Andales sa privileged speech ni Konsehal Cuenco. So for the 5th time, I move to lift the deferment of SB1 and resume the deliberations on the merits of the same. So moved, Mr. Chairman. Pakyas lang gihapon ang Team Rama sa pagkumbinser sa 8 ka mga sakop sa BOPK. Opposed, Mr. Chair. So that's the... Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka fiscal nagplano sa pagpasaka og kaso sa mga sakop sa Highway Patrol Group tungod sa kapakya sa pag-atiman sa iyang reklamo nga carnapping. Iya usab pasakaan og sumbong si board member Gigi Sanchez atubangan sa ombudsman. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 10 kaganihang buntag miabot sa Highway Patrol Group 7 si Fiscal Mirian Castro. Nagdala siya og affidavit aron papirmahan sa taga-HPG gumikan sa giingong pagpanghilabot ni board member Griselda Gigi Sanchez Sabaliero sa kaso sa carnapping incident ni adtong Oktubre 26. Matud sa fiskal, una siyang nagpablatter sa HPG ni adtong Oktubre 14. Human nawagtang ang iyang sakyanan Oktubre 13. Apan ni adtong Oktubre 26 nagpablatter usab ang iyang bana nga si Grico Sanchez human sa pagkawagtang sa mao gihapon nga sakyanan. Akong gi-question, why is there double blatter? Pwede din nang ang sakyanan makarnap twice? Di ba? So, nganong by mere allegation of this Griselda, in the first place, dili siya registered owner. So, say labot niya. It should be Greco who should come. Di ba? And file the complaint. Pero, ang ako lang is, walay double blatter nga dapat mahitabo because ongoing ang akong carnapping complaint which incident took place last October 13. Dayon pagka October 26, di ba inyong gi-report nga there is the second carnapping allegedly of the same vehicle. Matud ni Castro, wa hatagi og pakisusi sa HPG ang iyang reklamo sa carnapping incident. Ug ang gihatagan og gibugaton sa HPG ang gi-report sa iyang bana. Nihulga si Castro ngayang ikiha ang HPG. Because na-pressure naman kami fiskal, laging tinatawagan kami, lagi kami tinitextan ni Griselda Sanchez. Ako yun ang pakialam niya. Siya bang owner? Ako ang nawalan, ako ang aggrieved, dili siya. Nagpapirma si Castro sa HPG og affidavit alang sa pagpasaka og kasong grave abuse of authority. Batok ni Bukal Sanchez atubangan sa ombudsman. Apan kaganihang buntag, walay opisyal sa HPG nga niatubang kaniya. Iya usab pasakaan og kaso ang HPG tungod kay wala tagda ang iyang gipablatter. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nagpadayon pa ang National Bureau of Investigation sa pag-ila sa patayng lawas sa libuang mga biktima sa Bagyong Yolanda kinsa hantod karon ang wa pa mailhi duha ka tuig na ang nakalabay. Matud sa NBI 7 nga naa paghihapon sa kauluhan ng ilang mga technical personnel sama sa mga medico-legal o chemist. Dugay ang ilang pag-ila sa mga patay nga lawas nga gilubong sa dakbayan sa Tacloban. Gikuhaan na kini og mga samples alang sa makuti nga DNA testing. Di pa usab dugay gitagaan og minilyon nga gahin ang NBI head office aron sa pagpalit og dugang nga DNA testing kit
kits nga mobalor og 80,000 pesos matag usa. Kuwang gihapon kini apan mipasalig ang gobyerno nga dungagan pa kini. Gawa sa mga personahe gikan sa NBI 7, lakip usab sa gipadala aron pag-identify sa mga biktima ang gikan sa laing mga rehiyon. They have to find relatives and then get their DNA samples and then match these samples with those of the victims before they can identify. And it takes a lot of funding. Gipaubos sa Incident Management Team training ang mga nagkadaiyang ahensya sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa buhatan sa Office of Civil Defense. Tuyo sa training nga ma-institutionalize ang IMT system sa tanang mga LGUs aron sa yun nga makamobilize ang resources nini panahon sa emerhensiya. Ang sistema ang nagamit na sa OCD sa linog sa Negros ug Bohol. Rescue ug retrieval operation sa paragbangga sa duha ka barko sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay ug ang pag-igo sa bagyong Pablo niadtong 2012 sa Luzon. Pinaagi sa IMT system ang gi-adapt sa gobyerno gikan sa Amerika. Mas sayo na ang koordinasyon sa mga LGU ug government agencies kung kinahanglan. Sa karon dunay 4 ka graduate nini sa rehiyon. Tagsa niini ang Kapulisan, Central Command, Bureau of Fire Protection ug ang Coast Guard. Usa lang ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa nagpa-train sa OCD sa IMT system karong tuiga. The achievement of our tactical objectives and the efficient use of our minimum resources. Do not forget the 3 purpose of ICS. Okay, now. Kapin 70,000 ka mga botante sa voters list sa Comelec Province ang dili makabutar karong eleksyon. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Sa pinakawahing listahan sa Commission on Elections Provincial Office, miabot og 74,110 ka mga botante ang di makabutar karong umaabot nga eleksyon. Sila napakyas sa pagkumpleto sa ilang biometrics record nga gikinahanglan aron makabutar karong piniliay. Sila wagtangon na sa list of voters sa Comelec apan mahimong makaparehistro og balik 30 ka adlaw human sa eleksyon. As of October 31, 2015, dunay 2,689,717 ka mga registered voters ang tibuok lalawigan sa Sugbo nga naglakip sa highly urbanized cities. Kuha siya, no? Ang Morning Consolidated Report on Registered Voters as of October 31, 2015. Now take note nga kani siya is still subject to ERB approval on November 16. So, mausab pa ni, no? Gituuhan nga ang kapin 70,000 nga anaa sa listahan, posible nga namatay na, mibalhin og gipuy-an o wala nay interest sa pagbutar. Tungod sa kadaghan sa mga nagparehistro, dako ang posibilidad nga aprubahan usab ang mall voting. Of course, doon nagyoy certain level of inconvenience tungod sa kadaghan sa mga tao, pero at least ang conditions niya is far different from kung dito ta sa opisina kay bugnaw, mas luag, unya dunay kalingawan nga makita ang mga tao. Kung kaaprubahan ang mall voting, mas komportable na unya ang pagbutar karong eleksyon alang sa mga botante sa mga presinto nga ibalhin sa mall. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka 27 anyos nga lalaki giingong gidauban sa grupo sa kalalakinan sa barangay Buot ning Dakbayan. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Napuno sa paso ang naong ug samad hiniwaan ang lawas sa usa ka nagpailang Daniel Uy. Human ang kung gisunog siya sa di mo minus unon ka tawo didto sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa ni Konsehal Dave Tumulak nga iyang nahinabi ang biktima sa usa ka pribadong hospital. Kinsa mibutyag nga kalit siyang gigapos og gibitay sa usa ka punuan sa kahoy. Dugang pa niya kalit siyang gibubuan og gas ug didto giduslitan og kayo iyang lawas. Milugnot siya og natagak sa lunangan sa Kabaw. Alas 9 sa gabi nangayo siya tabang sa usa ka mga mulupyo sa Lunas Barangay Buot ug nian ang pagkabuntag gidala siya sa Barangay Hall sa Sudlon 1. Tuwa, kung samat lang ka murag karas ba nga ano? Murag gi-torture ba? Oh, gi-torture siya. Human gibubuan siya og gas. Pagbubo og gas, gidagkutan siya, pagkayo niya, mo ni yang paso. Pagkayo niya, nanagan tong unom. So pag tumalangan sa Kabaw, wa gyud siya mulihok pa kay natuo man siya na pa yang mga
kontra niya. Alas 9, hinahinay siya pangitag balay. Dito siya nasumuo katong sa kabalay mag-uuma. Gitambalan siya kanang kamunggay may ang gingon, kamunggay. Buwan ng tubig. Uman pagkabuntag gihatod siya dito sa barangay hall sa Sudlon 1. Duda sa biktima ngang iyang pagkalas isip aktivista sa usa ka grupo mo'y posibleng hinungdan kung nganong gibuhatan siya sa ingon. Gusto mo hinungdan ngano gisunog pang ka? Gisalikway ni tumulak ang posibilidad nga adunay diferensya sa pangisip si Uy. Tungod kay consistent kini siyang pakiginabi sa kapulisan ug kaniya. Nailhan ni noon ni Uy ang mga responsable sa insidente. Second degree burn ang naangkon sa biktima. Ganing atong hepe. Now to conduct thorough investigation meaning iyang allegation kay this is a very sensitive case. Because if it is true, how come nga doon na pa di ay movement sa ato ang leftist sa ato ang mga kabukiran? Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka pamilya sa Minglanilla ang nga nagnegosyo og drogas na dakpan samtang dulan tunga sa milyon ka pesos nga shabu na sakmit sa mga pulis sa Mambaling gikan sa usa ka pusher. Napakyas usab ang mga pulis sa pagdakop sa gila nga drug lord sa lungsod sa San Fernando. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Wala madakpi si Ruel Garces alias AA dihang giserve ang warrant of arrest bato kaniya sa iyang panimalay sa sitio Baybay sa Barangay Pitalo, San Fernando, Cebu. Ang warrant nga giisyu sa korte giserve sa mga sakop sa PDEA ug CIB. Wala sa balay si Garces apan nakuha sa mga tinugyanan ang mga pinutos nga shabu nga gimadabanang mukabat sa 3.8 milyones pesos, 3 ka mga armas ug bala ug laing 3 ka mga motorsiklo. Matod ni Superintendent Romeo Santander, hepe sa CIB, si Garces ug usa ka hinsan ang gitug-an ni Genesis Ermitanyo nga nagsupply sa usa ka kilo nga sabon nga nasakmit sa buy-bust operation niadtong Sabado. Kung makita gud ninyo ma'am from the highway is 100 meters na, and then kag may kagdalan dili gud ka penetrate ang sakyanan. And based po sa information is kana pud sila is mahulog nag-abang ra po ng balaya, but very generous sa mga kasilinganan, no? Pakaon, tanan-tanan. So, di po nato ma-blame kung di po manugan po ang mga katawan diha. But naapoy ni pagawas po sa ilang sagmuyo, kaya tungod lagi nagkakusog daw din dapita. Samtang dulan tunga sa milyon nga shabu ang nasakmit sa mga sakop sa Mambaling Police Station. Nadakpan kagabi sa usa ka buy-bust operation ang usa ka Manuel Navarro nga taga sitio Ubos Puso, Basak sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Nakuha gikan kang Manuel ang 9mm Dillinger revolver ug 3 ka bala uban sa mga pinakiti nga shabu nga gibana-bana nga mobalor og 590,000 pesos. Almost 2 months nga surveillance niya, kay considering na squatters area ang iyang safe haven, medyo nahirapan nga. He is considered as level 3 drug pusher. Not more than 250 grams per semana. Apan gihimakak sa suspitsado nga iya ang nasakmit nga armas ug drugas. Dili na mo ha? Kagin sa Manila. Usa ka pamilya nadakpan sa buy-bust operation sa Minglanilla Police kaganihang sayo sa Kabuntagon sa sitio Espiranian sa Barangay Tungkop, Minglanilla. Nadakpan mao sila si Rodolfo Phil ug tulo niya ka anak nga sila si Marvin, Manuel, Mario ug umagad nga si Joselito Lariosa. Usa sab sa top 10 drug personality si Manuel nga nag-operate sa lungsod sa Minglanilla. Pagbangon niya, mo ni siya nibunot ani siyang frontier. Kini siyang frontier mo na nakuha na to katong amahan. Lakip sa nakuha sa mga pulis ang 357 revolver nga dunay bala uban sa mga pakete sa shabu ug marijuana. Sagong sahon na ko pa, mangguma, panggil. Di, kikihan ko na sila, sige. Muyog lang taga sa tanang japit. Di man gimano. Di mo na din ang gibuyag ta. Oy, mahimo kisay ginikanan buong sugutan na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5.
Public hearing sa proposed ordinance ni Konsehal Lea Hapson nga nag-require sa tanang TV station sa Subo sa pagbutang og sign language sa pipila ka mga segment sa ilang broadcast gipahigayon. Kini ang report ni Leslie Caminada Vistil. We, the undersigned, fully support the Filipino Sign Language Ordinance. Atong sa speech nga gipadangat sa presidente sa Cebu Gualandi Association of the Deaf-Mute nga si Janice Apari, pinaagi siyang interpreter nga si John Paul Maunes, ilang gihimugatan ang importansya nga adunay interpreter nga mogawa sa telebisyon, ila binagyod atol sa newscast sa usa ka TV channel. Gikinahanglan nila kini aron sa ma-aware ang mga deaf-mute sa mga posibleng mahitabo ug sa angay nilang pagabuhaton kung adunay kalamidad nga moigo. Sama sa bagyong Yolanda nga naglisod sila sa pagsabot tungod kay way interpreter ug bugtong mga taong way diferensya ug kadtong makadungog lang ang nakasabot sa mga migawas sa telebisyon. Currently, our news programs do have insets, but we do not benefit from them because it's quite small and it is not constant. That's why we need to professionalize. We need to work out on something else that we have to be the forefront of this advocacy. Nasairan nga ana sa 350 ngadto na sa 750 ang inuras nga bayad sa usa ka interpreter. Cebuano siya. One who can understand the local dialect so that he can also fully interpret it in Filipino Sign Language. And all the important information of what's happening in the news ma-relay niya dito sa ato ang mga viewers na mga deaf. Through that, makasabot ang ato ang mga viewers, maka-benefit sila. Buot sa maong grupo nga kun mahimo, itapad gyud sa broadcaster ang interpreter aron sa ang mga deaf-mute makasabot kanila. Well, ideally, mas maayog kung naagi full or katong tupad sa newscaster because sa among research, among nag-conduct mi og kanang focus group discussion og research sa ato ang mga communities. Ang ato ang mga current TV stations karon gamay kayo. Nasairan nga mokabat ngadto na sa 5,000 ka mga deaf-mute sa Sugbo ang natala isip mga registered voters, samtang 800 sab sa dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Happy day mga igsuon! Human sa pagpaambit sa publiko sa iyang mga unsuccessful love life kaniadto, ang komedyanteng si Mahal hingpit na nga nakakaplag sa iyang happily ever after. Niadtong Nobyembre 2, All Souls Day, ang 40 anyos nga komedyanteng si Mahal. Sulob ang iyang white dress, may presentar sa iyang kaugalingon sa Quezon City Hall ug nagpakasal sa iyang 25 anyos nga non-showbiz boyfriend nga si Jabe Hebreo. Pipila sa misaksi sa pagbugkos sa kaminyoon sa duha ka managhinigugmaay, mao ang mga suod nga mga higala sa komedyante nga sila si May Rivera, Kisa Curdy ug Quezon City 1st District Councilor Victor Ferrer. Gipaambit sab ni Mahal nga tungod sa ka-excited, wa gyud siya nakatulog anang gabi una sa adlaw sa iyang kasal. Human sa pagbinayloay ug aydos sa duha, ang iyang bag-ong bana dalig mipahibaw niini sa iyang Facebook account. Giingong sadya kaayo ang nahitabong seremonya sa ilang kasal ug sa usa ka farm sa suod nilang higala gihimo ang wedding reception. Ug mao kadto naglangkob sa atong Aksyon Showbiz karong adlaw ug alang sa walay kadapusang mga showbiz chismis o bani ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nagunang lights camera Aksyon Showbiz kini si JP Lauquat Sera ang atong word of the day nagkanayon. Kung ang pagiging maganda ay isang kasalanan, huwag kang mag-alala dahil kahit kailan wala kang kasalanan. Agay. Muna mingawon kita ni word Ni of the JP. day ni JP, no? In other words, si JP wag gyud sala hantod-hantod. Kay gwapa man gid siya, so it's not her fault. Sa kaning laglag bala ba? Yes. Naaday mga di musubra nga 5 ka incidents, no? Nga madakpan kadadlaw. Yes, there was even a time na 5 ka bukbulat ang nakuha, no? Apparently, it happens kay daghan ba sa ato amutuan ng sa ito gani mo anting-anting. So, pero giklaro gid ganina sa sistema nga inig sulod nimo, butang nimo yung bag sa X-ray, unya kapkapon ka. Yes. Unya There's no chance. Gawa sa bag nimo sa X-ray, ablihan man na. So dapat inspeksyonon sa
Yes. Pulis. Oh. Imo sang kapkapo na pulis, tanawon bagwa bay bala nga gida. Nagbinono sa ka, this is a very serious matter, Mr. Soko. O ginabitaw yung gistoryahan sa kadaghanan no, nga Yes. makapekto sa atong turismo. Like, because it's already trending worldwide and all these international news are talking about it. It's quite embarrassing. But I really hope also, Mr. Soko, na wala say mo ride na muhimo ba and add more because apparently it seems to be going on until now. Wala po tayo mo sakay. It's better it's out now para mahunong na ang kanang mga binuhatan nga dili gyud maayo. Yes, that's true. Bago ka to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soko. Mga balita na pundasyon sa ligdong na opinyon o kumpletong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay ilang kutob sa balita, Aksyon!